Maayong buntag mga igsuon ug welcome back to our Tuesday devotion ug inyong nahinumduman sa milabay nga duha ka Martes. Iskutan nato ang bagyo ug ang unang bagyo nga atong iskutan mao ang bagyo sa panahon ni Jonah ug kadto nga bagyo na itabo tungod kay adunay katuyuan ang Dios, dunay rason. Ug ang rason mao nga si Jonah gikinahanglan gayud nga magmatinumanon ngadto sa Dios. Ikaduha nga bagyo nga atong diskutan tung milabay nga Martes mao ang bagyo sa panahon sa mga disipulo ug kadto nga bagyo na itabo igsuon aron sa pagpadayag sa mga pagtuo sa mga disipulo ug nakaplagan nga ang ilang pagtuo nawala gayud sa panahon sa bagyo. Mao nga ang Dios si Ginoong Kristo dunay gihimo aron sa pagpakita kanila nga angay gayud sila nga motuo ngadto sa Dios sa panahon sa bagyo. Ang bagyo nga pag-iskutan nato igsuon karong adlaw mao ang bagyo sa panahon ni Apostol Pablo. O kini nga bagyo nahitabo igsuon o taliwala nini gipadayag sa Dios ang iyang kaayo ug usa ka butang nga lisod usahay sabton nga sa mga bagyo sa kinabuhi usa ka pangitabo ang uban dunay katuyuan ng Dios apan adunay bagyo nga resulta ra gayud igsuon sa klima nga nagakitabo sa atong kalibutan apan taliwala sa maong bagyo nga nagahapak sa kinabuhi sa usa ka tawo. Dinhi ato makita nga ang kaayo sa Dios iya gayud gipadayag alang kanato. Ang teksto nga atong pag-iskutan karong adlaw makita nato sa libro sa buhat in the book of Acts chapter 27 verse 20 to 24. Taas ni pero dinhi lang niining upat ka bersikulo nga akong pag-iskutan ug mao kini ang giingon sa Acts chapter 27 verse 20 to 24. The terrible storm raged for many days, blotting out the sun and the stars, until at last all hope was gone. No one had eaten for a long time. Finally, Paul called the crew together and said, "Men, you should have listened to me in the first place and not left Crete. You would have avoided all this damage and loss. But take courage. None of you will lose your lives, even though the ship will go down. For last night, an angel of the God to whom I belong and whom I serve stood beside me, and he said, 'Don't be afraid, Paul, for you will surely stand trial before Caesar. What's more, God in His goodness has granted safety to everyone sailing with you.'" Kung inyo na matikdan mga igsuon nga dinhi sa gibasa nato sa the book of Acts, makaplagan nato nga dunay terrible nga bagyo nga nitabo sa panahon ni Apostol Pablo ug kini nitabo ni adtong paingon na siya sa Roma tungod kay kinahanglan siya nga moapila ngadto kay Caesar tungod sa mga gitawag nato nga mga accusations of the Jews towards him. But these accusations is only with regards to their religious practices, religious belief. And yet, since Paul mentioned that he has to appear before the emperor, and so therefore those people in authority in Jerusalem make a decision of allowing Paul to make his appeal
before the emperor in Rome. And that's why he has this voyage going to Rome. And before usa sila nga nilawig, kumbaga, sa ilahang paingon ngadto sa Roma, grabe ang panahon, grabe ang panganod, o si Apostol Pablo naghiskot ngadto kanila nga dili angay ta nga mobiyahe tungod sa dakong hulga sa bagyo nga may tabo sa laod, apan ang tag-iya sa barko ug ang mga crew wala naminaw kaniya, og sila misugod kayod sa paglawig. Og tungod niini, dito sa mao nga dapit sa tunga sa dagat, grabe ang bagyo nga nitabo. Og ang mao nga bagyo sumala din sa verse 20, maoy nipawala sa tanan nilang paglaom. Paglaom tingaling mabuhi pa, paglaom nga makalingkawas sila sa mga bagyo, nawala gayud kini mga igsuon. O gani sa verse 22 makaplagan nato nga mingon sa Apostol Pablo nga kining barko nga atong pagasakyan, nga atong ginasakyan, malunod gayud. Apan walay kinabuhi nga makalas gikan kanato. So kini nagpamatuod nga in every storm, God is in control. Sa panahon ni Jonah, sa panahon sa mga disipulo, o kining sa panahon ni Apostol Pablo, makaplagan nato igsuon that God is in control sa panahon sa bagyo. Tungod kay nining kayo na ang Dios nagpakita og kaayo sa tanan nila nga taliwala sa mga bagyo nga nitabo igsuon. Giingnan sa Dios sa Apostol Pablo nga kini nga bagyo, kini nga barko malunod, pero walay usa kaninyo nga makalas ang ilang kinabuhi. Busa kini nitabo tungod kay ang kaayo sa Dios iyang gipakita. Karbuta kay igsuon atong sigutan ang kaayo sa Dios. Nganong mingon tang ang Dios maayo, kay sagad ato kinamadunggan that God is good. And why is it that God is good? It is because it is part of His nature that God is really good. And aside from that, dunay gihimo gayud ang Dios sa atong kinabuhi. Nganong mingon kita that God is really good? Unang-una, ang atong kalubasan. Kung dili pa maayo ang Dios, dili niya ipadala ang iyang bugtong anak alang kadato nga pinaagi kaniya sa pagpanugyan siyang kaugalingon bayad sa sala nga atong nahimo din sa kalibutan. Nan matag usa kanato dili gayud makasinati og kaluwasan. Apan tungod sa kaayo sa Dios nga iyang gipakita alang kanato nga bisan pa sa makasasala pa kita, iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Yung pinaagi kang Ginoong Kristo, gipakita sa Dios ang daghan nga mga butang nga angay natong makita nga makaingon kita nga ang Dios maayo gayon. Gani dinhi sa bahin sa mga katawhan o kauban si Apostol Pablo sa panahon sa bagyo, gisgotan that it was in His goodness that you were granted safety. Ang ilang safety, it was because of the goodness of God. So sa atong bahin mga igsuon, sa atong kinabuhi, doon na ba'y bagyo nga atong ginasagubang? O sa mao nga bagyo bang atong gisagubang, doon na ba'y rason nga no kini nahitabo? Or ang mao nga bagyo nga atong atubang terrible ba? Or mingon ta gamay ra? O kamusta ang atong pagtuo taliwala sa mao nga bagyo? O imo bang nakita ang kaayo sa Dios sa diha nga miatubang ka sa bagyo? Now, igsuon, atong tanawon ang kaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Kay pinaagi sa iyang kaayo, gitudloan ta niya sa angay natong pagabuhaton. Ilabi na si Ginoong Kristo. Gani kung muadto kita sa Matthew chapter 7 verse 24 to 27, makaplagan nato igsuon nga nagisgot si Kristo sa usa ka bagyo nga pwede mahitabo, o giskutan niya ang usa ka balay, gakon ang usa ka balay natukod ibabaw sa bato, taliwala sa bagyo, kusog nga hangin hampas niini,
dili mahagmak, dili maguba ang mao nga balay tungod kay kini napundar man ibabaw sa bato. Apan yang giskutan nga kini nga hulagway, usa ka hulagway sa katawo nga nagatuman sa mga pagpanudlo sa Dios, sa kabubuton sa Dios sa iyang kinabuhi. Apan kung pananglitan ikaw sa katao nga wala ka nagtuman, wala ka nagbuhat sa kabubuton sa Dios, sa makaso sa katao nga nagtukod sa imong balay ibabaw sa balas, nga inigabot sa bagyo sa kinabuhi, maayong pagkaguba, pagkabanlas sa imuhang balay. Igsoon, ang buot pasabot ni Jesucristo nga pagpanudlo dinhi mao nga ang pagtuman nato sa pulong sa Dios, usa kini kadako nga pundasyon sa atong kinabuhi, nga aron kita makabarog nga lig-on taliwala sa bagyo sa kinabuhi. O kining pagtudlo ni Jesucristo kanato, usa kini ka pagpalihag nga maayo gayud siya sa atong kinabuhi aron kita makalikay. Gani iyang gipadala pod ang balaang espiritu nga rin nato aron nga kining balaang espiritu maoy mugiya, mutudlo, mopahinumdum kanato sa tanang mga pagpanudlo ni Jesucristo aron nga kita malig-on o nga matuman nato ang katuyuan o ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Kaysa mao lamang pag-igsuon nga sa pagtuman gipanday nato ang ato ang kinabuhi ibabaw diha kang Kristo Jesus. Busa pagabot sa mga bagyo sa kinabuhi, lig-on ta tungod kay napundar ta kang Ginoong Kristo sa iyang mga pagpanudlo, sa iyang mga gihimo ni atong niya sa dinhi nga nakahatag og kadasig o kalig-on kanato nga walay imposible di ay kang Ginoong Kristo. Ingon niya nga dinhi sa kalibutan daghang mga pangitabo. Gani giskutan pa gayud nga nahimo natong kaaway ang kalibutan, kay ang pagigugma sa kalibutan dili pod usa kini ka pagpakigbatok ngadto sa Dios. Apan igsuon, taliwala sa mga problema, taliwala sa mga daghan nga hagit sa kinabuhi nga atong gisagubang, kining pandemic, balatian, kawadon, ekonomiya, trabaho, daghan tang ang mga ginasagubang og ang atong mga damgo sa kinabuhi usahay matayog. Apan dunay damgo nga angay nato nga batunan, mao ang damgo ni Ginoong Jesucristo. The vision of the Lord God should be refreshed into our lives, and this vision is to see people coming to repentance and believing on the Lord Jesus Christ, that He is the way, the truth, and the life, and no man comes to the Father except through Him. Busa mga igsuon, salamat ta nga si Ginoong Kristo ang bugtong anak sa Dios gipadala nga rin sa kalibutan aron pinaagi kaniya malig-on ta taliwala sa mga bagyo sa kinabuhi. Busa ang atong buhaton tuo ta sa iya kang Ginoong Kristo ug tumanon nato ang iyang mga pagpanudlo. Kaysa mao lamang paagi igsuon nga aduna kay kalinaw, aduna kay comfort, ug aduna kay kalig-on sa imong kinabuhi. Magampo ta. Labing gamhanan ug balaan nga Dios. Salamat karong buntaga, salamat ing adlaw. Salamat tungod kay ikaw ang Dios nga nakita nimo ang tanang bagyo nga nagakitabo sa among kinabuhi, magamay man o madagko. O taliwala nini nga bagyo, Ginoo, imong gipakita kanamo ang imong kaayo. Tungod kay diha sa imong kaayo, imo kami usab nga gihatagan o kasiguruhan. You granted us safety despite of the storms that we are facing. It was because of your goodness, Lord. And so today I pray nga ako makaigsuunan bisan pa ang akong panimalay nga grabe ang bagyo nga among ginatubang sa kinabuhi adlaw-adlaw. O kini nga bagyo sa balatian, Ginoo, salamat tungod kay imong gipakita ang imong kaayo alang kanamo. O sa imong pagpakita kanamo, Dios, nagampo ko nga imo pud kini ipakita ngadto sa uban nga nagsagubang sa mga bagyo sa kinabuhi. Ipakita ang imong kaayo ngadto kanila, Ginoo, nga taliwala sa mao nga bagyo adunay kasiguruhan, adunay kalinaw, dunay kaluwasan,
Ginoo nga imong gihatag kadto kanila. Salamat o Dios. Among gitugyan kining tibok adlaw diha sa imong makamot. Nataliwala sa daghan nga mga problema, naa ka nga among maduulan, madangpan, matawag, ug ikaw nga Dios, Dios nga gamhanan, ug Dios nga maayo. Salamat, panalangini ang imong katawhan niining adlaw. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Daghang salamat ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan.